Unang ka mga graduates gikan sa University sa Sugbo ang nakasud sa top 10 sa Licensure Examination for Teachers kun LET nga gipahigayon niadtong Setyembre ning tuiga. Upat ang nakasulod sa top sa elementary level samtang duha ang nakasulod sa secondary level sa maong licensure examinations. Sa elementary level, sud sa top 4 si Tony Rose Gutierrez Fabila. Top 6 si Lester Lumungsud Ochea ug top 9 si Rick Roland Castones Tordillo. Pulos gikan sa University of Cebu sa Lapu-Lapu ug Mandawi. Sud sab sa top 10 ang Cebu Normal University graduate nga si Lordiel Mugot Miasco. Sa secondary level, nakasud sila si Ana Maria Gracia Teshorna Ingkog sa top 8 ug si Christopher E.Y. Cabanyog sa top 9, pulos graduate sa Cebu Normal University. Gipagawas sa PRC kagahapon ang result sa licensure examination nga gipahigayon ni adtong Setyembre 27.